Reverend Father Jerome L.U., and other visiting priests. Ikawalo, mao sila Reverend Father Tim Pipito Jr. og tapad niya si Reverend Father Crescenciano Ubod. Og ang ikasiyam, mao si Reverend Father Leo Lu Caputol Archie, our newly ordained priest. Sa tingog sa trumpeta, taiga sa pauglera, taiga sa tamburo plauta, kaskasi sa Yahweh siya, diha sa hanaran, taiga ang Ginoo sa iyang gahon, tungod sa buhat sa iyang kamot, taiga ang iyang kahalangan, taiga sa tingog sa trumpeta, taiga sa pauglera, taiga sa tamborong plauta, kaskasi sa Yahweh siya. Pangmamaling kanay patunuga, ang mga piyang pagkagaya, taiga sa tingog sa trumpeta, taiga sa pauglera, taiga sa tamborong plauta, kaskasi sa Yahweh tanan nga dunay ginikawa, taiga ang Ginoo, taiga ang Ginoo.
makasaka sa iyang santos nga bukid, ug mubarog sa iyang atubangan, katumpot liog mga kamot, kansang kasing-kasing mahilo, katong iyang pinalanginan, linain sa mga kaliwatan, nga nangita sa dagway sa Diyos ni ako. Mga gangan, kasud ng hari sa himaya, kinsa kining hari sa kahimayaan, panggamhanan sa pangubatan, ibuntog sa tanan, Diyos sa kagahuman, kinsa'y makasaka sa iyang santos nga bukid, ug mubarog sa iyang atubangan, katumpot liog mga kamot, kansang kasing-kasing mahilo, katong iyang pinalaginan, hinain sa mga kaliwatan, nga nangita sa dagway sa Diyos ni ako. Check. Sa ngalan grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo, ug ang gugma sa Dios,
ugang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Pasalamatan nato ang Ginoo karong adlaw. Ug daghang kay salamat kaninyo nga niduyog kanako ining selebrasyon. Ako ray muhilak ha kay ako ra may nagkanta misa. Kamo pakpak lang mo diha. Salamat ha. Ug uban sa inyohang mga intensyon. Sa intensyon sa tanan nakong sa tanang mga benefactors nako, sa tanan nga ning tabang kanako from the very beginning until now, nga maabot jud ko niining maong state of service atong ihalad kining santos nga misa. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandom kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pagayo sa mga mahinulsulong. Ginoo, kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuho sa amahan, aron pagpangama alang kanahamo. Ginoo, kaluoy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadai sa iyang mga tao, isayutan, ito ang Diyos ng itong hari, Diyos sa mahang magkakagawa sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagatoy kami kanimo, tungod sa imong sa
Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, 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 Magampo kita. O Diyos, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagailan ining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takus nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailog samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Dios og kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhining kamingawan? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom og sa uhaw? Gipulaan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya, ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises og miingon, nakasala kami, kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa, nagampo si Moises alang sa mga tao. O giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga o ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon og ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga og gibutang kini niya sa tumoy sa usa katukon. Og kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorium.
ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatialungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumdum sila ng Dios, mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios, mao ang ilang manunuhos. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kulang ilang mga kasing-kasing, nagbudhi kaniya. Ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa ni Ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala na sila laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungot. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiagayod sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato og nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tua sa langit, sa yuta o sa ilalom sa yuta, o sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumana ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemos, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga mutuo kaniya, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot,
kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay, kung ikaw, O Kristo. Gitahasan pag paambit karon. Asa may gusto ninyo nga magpaambit ko diri, dinhi o diha? Sunod lang ko ninyo. Diha, diha, dire. Yan na. Sige, tuman ta. Ako di ay si Father Crescenciano Ubod, Father Siano Ubod. Ang akong parokya na sa San Vicente Ferrer Parish, Liluan. Dito nagpuyo si Father Leo Lo Archie sa dihang gitapos niya ang programa sa iyang diaconate. Nagkuyog mi dito o dito mi na lockdown sa COVID. May gani kay wa siya mamatay. Karon nag-abot pa gyud mi nga buhi pa. Sa nagpaso mi diha padong dire, naghuna-huna ko. Unsa kay inyong bation kung ang nipaso dire nga gitawag ginganlag Leo Lo Archie nipaso pa para sa selebrasyon sa iyang kasal sa usa ka babae. Di man sad pwede laki, babae. Kung naminyo pa siyag babae, malipay mo, dili. Ikaw, Ma'am Sita o Sir Mario, og naminyo panig babae, malipay mo, dili. Pagka wa sa ninyo'y ayo. Kalami anang babae. Karon, Padre, ay may lami, Padre, babae o Biblia? Karon malipayon kay ta nga mipaso si Padre Leo usaka bag-ong giordinahan nga pari. Pero ang atong mga pagbasa, kung atong nakadungog ba mo sa mga pagbasa, pulos-pulos man lain og tono. Ang unang pagbasa, gahisgot og pinatyanay. Gipamatay sa bitin. Unya, si Moises naghimo og laing bitin nga mausay makaayo sa napaakan sa bitin. Pag-antos niya ang nagtanaw sa sila sa bitin nga mo'y namaak nila ang image sa bitin, mausay nakaayo nila. Ang imahin sa ilang kamatayon, maoy makaayo sa ilang kamatayon. Yagi, sigundaan dayon sa second reading, nga si Kristo mihubo sa iyang pagkadiyos, og mipuyo isip sulugoon, matinumanon, hangtod sa kamatayon, ang kamatayon sa cross. Gifinisingan sa atong gospel nga niingon si Kristo, gawas kung ang anak sa tao iisa na sa kahoy sama sa bitin nga tumbaga, dili gyud maluwas ang kalibutan. So kanis Father Leo karon ipapaak tanig bitin. Naanarong bitin diya siyang may tiilan. Kinsa man ning bitin? Kinsa man tong bitin nga dito sa paraiso nga mitintal ni Eva og ni Adan? Kisay nga na to? Choir? Kailan mo to? Kusga ka no? Satanas.
Oh. Hay maro Satanas, naaron dias tiilan ni Father Leo. Naasan siya diri sa akong tiilan? Wa na, diyan na sa akong una-una. Ari man nas tiil magsugod ang bitin, mo ana ba? Nya mag-anam kag kadugay sa imong pagkapari, musaka na na diri, ngari hangtod ari na ginas-og yun. Kana kung dili ta maliwat sa kontras bitin. Kinsa may nakabuntog sa bitin? Ang nakabuntog sa bitin mao ang nipilit sa cross o namatay sa cross. Kinsa man to? Si Kristo. Ang pagkapari mao ang pagsunod, ang pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo. Naminyo ba to si Kristo? Kusga ko no be? Oy, naminyo taon to siya. Gitawag to siya og bana. Naminyo to siya sa simbahan. Nya kisa man ang simbahan? Ang katawhan sa Dios. Mona si Father Leo karon, iyang asawa ang tanang laki, ang tanang babae. Pili lang siya, hain ang pinakalami, laki ba, babae ba? Ang bot, pangutanan niyo sa Padre Leo, kisay lami niya, laki ba, babae? Pero kung tinuod kang pari, lami ginatanan. Lami gyud alagaran. Lami higugmaon. Lami pakamatyan ang tanang tao. Kay usahay gud kami, ganahan man lang ming muhigugma, ganahan lang ming mukuyog-kuyog, basta naay itunol nga sobre. Pero magsige ganig ingon, pader, pader, pamugas pader, tambal pader, kahasol ba ninyo? Eh! Anak, hinaot unta sa Padre Leo, ganahan siya tanan. Dinhi simbahan, naamantay dili ganahan, na ay liktor nga di ka maong mubasa, na asay choir nga di ka maong mukanta. Nya purtira ba yung arisgaduhang mo apil sa choir? Nya sa Padre Leo, mayra ba kayo ni mukanta? Basin unyag maglagot siya. Oy, Father Leo, lami na gining tanan ha. Ang tibuok simbahan, kinahanglang lami gyud. Ang sunod nga way lami, kaning assignment sa simbahan. Ni arabang atong chancellor tingali din he. Oh, wa man sad kadungog. So, inaot unta. Kahibaw gid ni siya, kaning chancellor. Kay bawo ginig unsay bation sa mga pari inikadawat sa assignment. Way siguro inighumag dawat assignment, tagpila ka kabuk text messages madawat ani niya. Ano? Labaw ng obispo. Kay usahay kung dili man kanunay ang assignment sa pari, wa gyud lami. Nya mao sad ni ang kinabuhi ni Kristo, way lami. Mo na ang pari wa mangitag lami. Unsa may gipangita sa pare? Kay bawo mo. Ay tubag. Kulikta. Mao na yamong gipangita. Kay naami daghang kulikta mo lami dayon. Pero wa na ila. Di sa na kulikta. Ang kanang kulikta pakapin ra na ang among gipangita. Unsa man? The two functions sa pari. Di ba naamantay priestly office sa tungusa? Prophetic office. Oy, mga katikista, unsa gaytoy kuan? Ana ikatulo? Threefold kuan? Sa tilain? Kingly office. Bright ning mga minister da. Pwede na mo mamatay, brad. Ay, bright kayo. Sige, priestly office, prophetic office, kingly office. Mo-specify lang taog, priestly office. Unsa may kinabuhi sa usa ka pari? Tribe A, double A. Ako lang ihatag, duha lang usa ka functions. Basic, double A, A, Archie. Unsa man ang unang A? Saman? Ampo.
Ang pari magampo. Muna mangita ra gid mig pagampo. Lami ba nang magampo dili? Hoy, lami dili. Why lami? Duka. Duka. Duka kayo. Aka mo gud tanawa, labi nag magampo mo nga kanang gabi na magrosaryo. Duha pa lang gani ka misteryo, agas ng laway nimo. Kaming mga pari, magrosaryo pa mi. Interviewhan ni sila din eh. Ay lang kong interview ha. Makaibaw niya mo. Ang amon tubag anay, magrosaryo ka, Father? Secret. Kay ningon man si Kristo, kung magampo gani mo, himuagid na sa sikrito. Amo na amon tubag, secret. Unsa may bungas pari nga maampuon? Ang pari nga maampuon, powerful, na ay gahom. Makapabalhin siya og kasing-kasing sa tao, makausab siya naong sa tao. Ug ang inyong naong wa mo ron kauyon, dool mo nako ighumas misa, usbon ko na. Di gani ko kausab, sa ato pa di ko maampuon. Tanawas Kristo nga nagampo dito sa bukid, ni transfigure ang iyang naong. Ang pari sad nga maampuon, mo transfigure ang parokya, mo transfigure ang pamilya, mo transfigure ang mga nag-alagad sa parokya. Pero dili maampuon, madisfigure ang parokya, madisfigure ang pamilya, madisfigure ang katilingban. Obserbahin lang niya ni Father Leo. Igtanaw nimo nga wa na mo transfigure, na disfigure na. Unsa may naong nga mo transfigure? Kanang smiling og naong o kanang kusmod og naong? Smiling. Kung mang choir mag-smile, transfiguration. Kung ang choir gakusmod, disfiguration. Kung ang lay minister smiling, nakakita na nagwapa. Ni transfigure na. Unya kung ang pari smiling, nakakita madre. Dili ni transfigure. Ngona kanang mga maampuon, powerful, makatransform sila. Daghan sa ato mga santos, si San Antonio, kisa ni dinhi? Di Padua? Kanay inyong gisulob, no? Daghan kayo na siya nahimong transfiguration sa simbahan. Si St. Francis of Assisi, ang ako sa ditong patron, San Vicente Ferrer, porting daghanang na transfigure sa simbahan. Si St. John Mary Vianney, grabing transfiguration ang simbahan tungod sa ilang prayerful life. So Father Leo, hibaw man kung maampuon kay ka, pun-i pagid na, aron malata ginang o siyawa, di na kasod sa imong tiil, muabot na nga ribabaw tuhod, peligro na. So, unya, ikaduha, nga nga trabaho sa pare. Unsa man? Antos. Antos. Suffer. Muna nga ningos Kristo, kung iisa na ang anak sa tao, mo bitaw nga kining atong misa nga unang higayon gimisa gisaulog ro ni Father Leo, gitawag ni the holy sacrifice. Ang pag-antos makaluwas. Kung ang pag-ampo makatransfigure, ang pag-antos makaluwas. Kung ang asawa mag-antos sa bana, niya ang bana natintal siyawa, natintal sa silingan, nakapangabit niya antuson sa asawa, kanang banaha sa madugay sa madali, maluwas gina. Kumusta man mo ron dinhi? Kusog ba mong muantos? Ang sa to yatong termino ana, ang mag-antos santos. Ang di kaantos mamotos. Unya inig pamutos mutikoskos. Na siya. Oy, karon ang kalibutan ga promote na avoid sufferings.
Hastang mga pare, gawas lang anirong nagmisa tingali, ambuting nagwali, avoiding sufferings. Tanawa karon ang electric fan gipadung gyud nako. Kay haron di jud ko mo suffers kalimuot. Kamo diha sige mo pamaypay, sagdi lang di man mo pare, ako pare man electric fan gyud na. Kay mag-antos ko. Kinsa maroy pare nato, kamong namaypay o akong gakayab-kayab sa hangin. Kamo maoy nag-antos, kuhaaning hangin. Aron ko mag-antos, inikuha, may hunghungan din akong sakristan, kuhaan aron, may impyerno gyud ka. Antos, daghan kay antosonon ang pare. Daghan jud kayo. Unang antosonon sa pare, kana gyung being alone. Ang among vow of celibacy. Antosonon kay nas pare. Kamo kuno be. Kamo ra gyung usa, wa kay mahikap. Di ba antosonon? Musakit imong tiyan, wa gyud makahapyod-hapyod. Mulabad imong wa gyud makahilot-hilot. Ma-broken heart ka, wa gyud mo hapyod-hapyod. Di ba antos? Kamo ka sustainer mo na? Oy, I cannot live by bread alone. Joke. Kanang mao na antos. Ikaduhang antosonon sa pare ang among commitment to obedience. Obedience to the bishop. Unang gisulti ni Reverend sa una pa to, Reverend Leo, pagduol niya sa obispo, unsa to'y gipangutana, Padre, katong ni duol kang Archbishop gahapon, do you promise obedience to me and my successor? Ingaw dayon siya. Sa ito yung gisulti, Padre? I do. Ingnon dayon na siyang bishop, adto ka ma-assign sa prison ministry. Padre, sa grabiha sa daan, gikan tag-Ateneo, prison ministry, masad. Biha, bago pa kitang pari, prisuhan man dayon. Allah, bantay ka, Padre Leo. Ako dyan ka paninglan ba? Father Lucas Inokay, maura ba ni bagiitan nga chaplains presuhan sa una? Nya napaambitan ko gamay sa iyang gahom. No, 5 katuig sa ko dito siya, 18 man katuig. Kana wag na reklamo. Tanawang naong di ba na transfigure. Buutan kay naong. Mao na obedience. Usahay ang among obedience naa ninyo. Kana bang mo text mo namo, Padre, murag sayop man ang imong gibuhat nga naa nimo tanang kolekta. I-share ka na namo, Padre. Nya moingon remi, mo pay jutay kaayo pangayoon pagyud. Arang-arang na lang ta di nga madaan mo. At least mahagpat-hagpat pangyoon pagyud. Nya magyaw-yaw pag in-inquire, Padre, di gyud hatag painit. Wag snacks dre sa wa magadi ko diri painit kamo na no imsig snacks na. Sige kanta lang mo da kay mo na inyong reward. Ang pag-antos sa pagtubag sa panginhanglas katawhan, sakit bayasad. Labi nagmagtan-aw ta nga daghag mga parishioners nga nag-ilaid sa kalisod, way hapit kaon, ang balay nagpilit na laspangpang, nagpilit sa kahoy, nga magsigig yung simba. Makadungog ka nga ang lay minister, iniguan ang ilang bay, magpayong, nga sigig ya pughungit, lawas ni Kristo, lawas ni Kristo. Sakit oy. Sunang kag tukuran na nimutanan og balay, asa ka, yang inyo sang kumbinto gato na sa tubig, sakit ba ya? Pero antosonon sa na siya. O ang katapusan tingali nga pag-anto sa pare, kana yung poverty. To disown everything. Pareha ni Kristo ang paghukas sa tanan o ang pagpuyo isip sulugoon. Lisod na namo, ngano man, sinan ka mo declare kag poverty, unya anha ihatag nimo ang tanang riches of the people. Gahapon gitagaan ni silag chalice. Nalimot ko adto unsa gitoy exact words ato. Hinumdom pa mo diri kisay maka-recite ninyo dire sa exact words of the bishop paghatag atong chalice. Ang maka-recite dire malangit.
Ako nalimot ko ato katubang gasulom na mong ingon ana ba nya gi. Kari nalimot sa ni siguro ko limot ako limot gani ko. Ako na lang tong murag sa Maraison og Jutay no murag ingon ani ang gisulti. Gahapon naminaw man ko nya di man kayo tinaw ang speaker dito sa Loyo kay social distancing man. Ako yung gipaminaw ug unsa gini gisulti kay nalimot man gyud ko tong pag-ordain ako 16 years ago. Akong nabatian gahapon moingon ang obispo, receive the oblation of the people. Love the sacrament you celebrate. Sa po sunod, understand what you are doing or what you do and confirm your life to the sacrament you are celebrating. Ambot, sakto ba to? Dawata ang sakripisyo sa mga tao, ang ilang gi-offer. Higugmaa ang pag-celebrate sa sakramento nga imong gisaulog. Unya, sabta unsa ning imong gisaulog o ipahaom ang imong kinabuhi niining sakramento nga imong gisaulog. Sakripisyo. Ipahaom sad ang kinabuhi, sakripisyo. Sa among parokya sa San Vicente Ferrer, nakauban ako sa sakripisyo si Padre Leo for how many months. Og dito may nakakita nga ang sakripisyo sa pare, especially kaning poverty of the priest, becomes the power, the wealth, and the joy of the priest. Na-transfigure ang amo ditong parokya, ang building, ambot ang mga tao, na-transfigure ba? Tungod sa among gi-practice nga poverty. Di ko moingon nga si Father Leo, musunod aning akong gibuhat, pero what I am doing since I was ordained priest, I will not consider any single centavo as my own money. It is always the money of the church and the money of the people. I always remain empty of myself. I will not own it. Ako ginang ihatag. O gi-practice na namo ron dito sa parokya, ang parokya naguba. Pagkaguba sa parokya, karon giayo na. Na-transfigure. Ako lang yung gi-share tungod kay amazed kay ming duha dito sa among experience. And I hope ma-extend pa ning iyang pagpuyo dito si pare kay tiwasana namo siya dito. Nya kamo ma'am, duaw-duaw lang niya mo kon magantos na ni Father Leo dito. So nagpasalamat ko nga na-encounter pod nako ang wisdom, ang lifestyle ni Father Leo. Daghan sa kog nakatunan, kami sad dito mga personnel namo sa parokya, daghan sa big nakatunan. Manglimpyo mi sa among simbahan matag alas 4:30 kaadlawon. Kaming tanan. Si Father Leo mas una pa siyang mumata nako. Nya kay maunhan man ko niya pirmi, din alang ko manglimpyo, siya na lang. Ama ni napare. Daghang salamat. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsat sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan,
Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga tungod niini iyang gihatag ang bugtong niyang anak aron magpakamatay diha sa krus alang kanato. Busa moingon kita, Ginoo kaluy kami. Nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga mulahutay hangtod nga magmadaugon, ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sila sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kahitasan, isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga nahikatulog na diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga katuyuan ninyo ug sa tanang ining ordinasyon ug kantamisa, ug alang sa mga nahimong involved sa akong kinabuhi nga nihalina. Mahigugma o nga mahan, nining kinabuhia ug sunod ang tanan namong paglaom anaa sa krus. Itugot nga ang among mga pangamuyo, samtang nagaday kami kanimo, tungod sa imong kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Karon natong panalanginan ang chalice, paten ug siborium. Ginoo, malipayon kami naghalad sa imong altar, nining kalis, paten ug siborium, mga galamiton sa pagsaulog sa sakripisyo sa bagong kasabutan ni Kristo. Santusa, ug himuha kini sila nga balaan, kay diha kanila ang lawas ug dugo ni Kristo ihalad, konsagrahan ug kalawaton. Ginoo, sa among pagsaulog sa hingpit nga sakripisyo ni Kristo dinhi sa yuta, itugot nga mabag-o kami diha sa kalig-on ug mapuno sa imong espiritu, hangtod makatipon kami sa imong mga santos diha sa bangkete sa langit. Kanimo ang himayo ug dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Paspasan ang buhay namin, handog naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ng lubos sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inihalay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang sa kapwa maging tinapay kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naapi at kanlungan ng bayan mong sawi. Tinapay ng buhay tinaspasan, di natin inialay. Buhay na
at kanlungan ng bayan mo sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Buhay na ganap at pagsasalong Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Buhay Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong
sakripisyo nga gikan sa iyong mga kamot. Alang sa pagdagag paghimaya sa iyong ngalan, ang sa kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan, didto sa altar sa krus, maghinlunta ka namo sa tanan namong kasaypanan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw matusap magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayong mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang hayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibutan nga ang kaluwasan sa mga tao, malalang diha sa kahoy sa krus, aron diin magikan ang kamatayon, didto sa mahibalikang kinabuhi. Ug aron si Satanas nga nakadaog didto sa kahoy, mabuntog usab didto sa kahoy sa krus, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang kahari rito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini,
ngadto sayang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mawang akong lawas, nga hitugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-uog tunhay nga kasabuhutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuoan nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pahari.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanang nangamatay, diha sa imong kaluoy. Malaumon nga mabanhaw sila, tada silang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kami nga angayan, nga makaambi sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa iyang esposo si San Jose, uban sa mga apostoles, uban ni San Antonio de Padua, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, uga mo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Pasaylo kami sa mong mga sala. Maimong na kami nagapasaylo sa mga nakasala. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos na nagawang sa mga
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Amen. Second, receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory, all things I hold
Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami Ginoong Hesu Kristo, nga imo nga gakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kinihamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata, manluhod palihog. Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalinis nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya, mahatagan unta sila sa imong Diosnong lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya, mahatag unta pagbalik sa kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga makahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Yan po mo kami. San Rafael Arcangel, Yan po mo kami. San Roque, Yan po mo kami. San Lorenzo Ruiz, Yan po mo kami. San Pedro Calungsod, Yan po mo kami. San Antonio de Padua. Yan po mo kami. Manlingkod palihog. Sa makausa, daghan kayong salamat kaninyo nga nangari aron sa pagduyog kanako nining pasalamat sa Ginoo. Ilabi na kamo nga gikan pa sa layong dapit, kamo nga mga nangabsent gyud sa trabaho gahapon ug karon para nga makaapil mo sa ato ang kantamisa. Salamat kaayo ninyong tanan. Karon, espesyal nako nga pasalamatan ang akong parish priest, ang atong parish priest diri sa San Antonio de Padua, si Father Teotimo Pepito Jr. Sa pag-organize ni ining tanan, ngawa na tiyog ko ay gihunahon na panglain. Salamat, Father Tim. Ako po nga kinasingkasing nga pasalamat sa atong homilist karon. Ang akong parish priest sa San Vicente Ferrer Parish sa Liluan, si Father Crescenciano T. Ubod. Dako kong pasalamat nga na-assign ko ni Father Ciano sa San Vicente tungod kay nakita nako ang iyahang kasinsiro sa pagpangalagad. Duha ka butang ang akong pagadadon gyud from now till the end of my priesthood, my life, and that would be transparency and poverty. Transparent yung kaayo si Father Ciano sa amo ang mga finances. Wa man gi-mention niya ang total nga donations nga nadawat namo adto lang unya mo sa atong parokya sa San Vicente. Og pila na gyud ang amo ang grasya sa Ginoo nga naabot namo. Milagro gini mga igsoon. Milagro pinaagi ni San Vicente Ferrer. Og pinaagi ni ana na milagruhan pug ko. Wa sa jud kaayo ko magproblema sa mga gastuon sa ako ang ordinasyon og kantamisa. Gikulbaan hinuon ko og unsaon din nako paggasto. Kay grabe gyud. Let me end that way. Grabe gyud. Salamat kaayo, Father Ciano. Ako po nga ipaila-ila ninyo. So feedback siya, no?
nindot magod kaayo ni og kuha na nga to ang acoustic sa simbahan. Ako pong ipailayalan ninyo yung akong batchmates. Kani nga akong mga igsuon nga naka-inspire o nakatabang kanako bisan og lain-lain mi og pangidaron. Una ta diri sa to my thank you. Amo ba? Thank you. Thank you, Father CJ. Una ta to my leftmost. Kani bulahan kaayo ang Holy Family Parish sa Lapas kay duha gid ni sila nga akong mga batchmates nga nagdungan og kaordina. Okay, bawo man siguro mo no. Si Father Gilbert Itang o si Father Julry Kamay. Ang sunod, ako ni siyang classmate gyud from college. Although humana ni si Father o medical course, pero he decided to serve God and provide medicine that will last for the people of God. Si Father Jonas Yap sa Cebu Metropolitan Cathedral. Sunod akong batchmate, taga Mualboal. Si Father Res Kenneth Arong. Ang sunod, ako po ni siyang classmate sa college seminary ug naa siya sa St. Joseph Parish sa Bubolo, taga Upon. Si Father Rohel Murillo. Unya, to my right, taga Santiago de Compostela, si Father Christian James Mayon. Ang akong igsuon nga pari nga from the Mary's Little Children Community, Father Romel Rosil. Ug ang akong igsuon nga pari from Olango Island, si Father ang nagbasa sa ato ang Gospel, Father Christopher Carl Umpad. Espesyal pud nako nga pasalamat sa ato ang former parish priest. Inspiration gid siya nako sa contentment in life o humility nga naa in town sa Loyo because of limitations of health. Monsignor Pascual Ipil. Pasalamat pud nako sa ato ang fellow Danawanon nga pari nga na-assign po ko ani niya sa San Remigio, Father Henry Bascones. Espesyal nga pasalamat sa atong immediate former parish priest, Father Jerome Yu. Mga classmates nako nga pare, si Father Richard Rama sa Manghilao, Father Nilo Savillon sa Malawaan, Father Ruben Semante sa Daan Bantayan, ang akong contemporary classmate po ako sa college, Father Daniel Mata sa Tindog. Okay. Pasalamat kaayo ko nga naa ni ron si Father kay he reminds me of our former parish priest nga mooy siguro'y key para sa ako ang bukasyon sa pagkapari, si the late Father Ivan Ibanez. Naagid in town, salamat kaayo ang moderator sa team of pastors sa San Fernando El Rey Parish, si Father Junji Ibanez, Filomeno Ibanez Jr. Kauban ni Father Junji, ang usa sa mga idol po nako in terms of scriptures, si Father Lucas Inok, team member sa Liloan. Kaysa in terms of hierarchy, dapat mauna gid ni si Monsignor. Dako kay kong pasalamat o kung kahibaw nga muari ni siya despite his schedule and his obligations in the chancery. Niari gid taon siya my former formator, a very good priest, the Chancellor of the Archdiocese of Cebu, Monsignor Renato Beltran Jr. Kani contemporary nako sa San Jose Seminary, buutan kayo ni siya nga pari, naani siya ron sa minor seminary, Father Arnel Junaldo.
o ipaulahin nato ang pinakagwapo nga mga pari nato. Salamat jud kaayo ninyo, Father, nga nangari jud in town kamo. Father Roel Marigomen, Father Junly Cortez, o si Father Carlito Salve. Okay. Pasalamat po na ako po ilaila okay ra mga a few more minutes. Ang akong pamilya. I'm very proud of my family. Dili mi perfect, pero we're a happy family. Kaning akong mama, from minor seminary until college, meaning 7 years, kada semana gini siya maghatod nako og limpyo nga sinina sa seminaryo. Unya wa mi sakyanan so mag-commute gini siya magdaog backpack nga puno sa humot nga sinina. Wa jud koy problema paglabas sa bisag unsa kay akong mama ra gyud mo sakripisyo ani. Ang ilaw ng aming tahanan, si Mama Zita. Sunod, kani si Papa, for most of our growing years, wala ni siya makakita namo nga nagtubo. Pero iyahang gisakripisyo, ang iyahang kinabuhi para nga maka-eskwela o makapuyo mi og tarong. Kaya ni trabaho man ni siya sa Middle East for 13-12 years. Siya ang pinakauna nako nga example sa atong second reading, ang pagpasakit o pagkamatay sa atong Ginoong Jesus. Ang akong papa, si Mario, Papa Mario. Ug ang akong mga igsuon, ang among eldest, si Manoy Vincent, ug ang iyahang wife, among sister, si Jelly, ug ang akong pag-umangkon, cute kaayo, brighter banigmat, si Viel. Okay. Sunod, ang akong younger brother, nga naninguha gid in town ni siya nga makauli. Actually, ning resign siya sa iyang trabaho sa Taiwan para nga maka-appeal sa akong ordinasyon o maka-join sa newlywed man ni akong manghod. Si Ofero, o ang akong sister-in-law, si Darlene. O ang among youngest, the only girl in our family, naghatag kanamo og kalipay tungod kay mga siaw kaayo ni o mga loving kaayo ni ang akong mga pag-umangkon through her and through my brother-in-law, si Inda Eunice, o ang akong brother-in-law, si Ian James, o ang akong cute nga mga pag-umangkon, si Carmel Leilani, o si Antoine Frederick. Daghan kaayong salamat. Salamat kaayo sa mga classmates nako from grade school, high school, college, and theology. Ang akong mga classmates from theology, nagikan sa Kasagaran, Luzon, walang nako pareha kay basig ma-COVID unya sila. Pasalamat ko nila. O ang akong mga Jesuit formators. Okay. Pasalamat ko sa mga parokyano sa San Vicente Ferrer Parish sa Liloan. Abi na ko o ang among parokya diri sa San Antonio de Padua, the best na jud kaayo mi. Pareha pad di ay ta ka the best in terms of quality of life o in terms of devotion to the church. Ang ako mga beloved nga mga kauban ako sa parokya sa San Vicente Ferrer Parish, daghan kaayong salamat. Magpa-picture niya ta. Nihadtong panahon sa COVID, aning volunteer ko dito sa Abtanan sa Kaluoy o sa St. Joseph, the Patriarch Parish sa Mabolo. Mga bisita nato karon gikan sa St. Joseph Mabolo. Bisan og lisod kaya nga among kahimtang ngadto sa Cebu City from those COVID times, kani sila naghatag kanako og happiness and peace. My guests from St. Joseph the Patriarch Parish, daghan kaayo ninyong salamat. Ug pasalamat jud kaayo ko og dako pod, most especially sa tanan ninyo mga parishioners sa St. Anthony of Padua Parish, from the PPC President, si Manny Renier, si Brad Arnold sa worship, tanan kaninyo nga involved, catechists, lay ministers, choir, o ato mga youth, social media, kaya kaila jud mo nako. Unya, wa jud mo muundang og encourage para nako.
nga magpadayon. Wa gyud gani kaayo mausab ang inyuhang pagtagad nako bisan og nag-regency ko og 8 years. Salamat kaayo sa inyong patience, paghigugma tungod kaninyo naparin ako. Salamat St. Anthony of Padua Parish. Espesyal nga pasalamat usab sa kanisiya dako po kaayo siya og role sa ako ang kinabuhi sukad ka nagkulitos ko hangtod nga ayo mo paghilak ha ako rin mo hilak hangtod nga kaning in town di na ni siya makalakaw og tarong kay kanisiya ang pirmi gyud nga madugong nakuha niya ayo mo hilak ha ako rin hilak puro ra gyud encouragement. Nanay Auring, ang imong kulitos na pare na. Daghang salamat. Og before ko mohilak og tiwas, kani gipaulahi gid na ako sila kay kani sila when I started my vocation, I still remember quite vividly December 24, 1998. Nag-serve ko as kulitos diri. I was preparing myself for Christmas. Pero lahi sa tanan ng mga Christmas, naka-realize ko nga magsigo kong pangayo og regalos Ginoo, dili man ako'y mag-birthday. Unsa kaha og mag-prepare ko og birthday gift para sa Ginoo. So, on December 24, 1998, I heeded the inspiration from God nga musud og seminaryo. Kani sila, mo'y unang nagtabang yun nako. Si Sir Ace Durano o Ma'am Carmen Durano. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Napo ko'y usap pa ka benefactor nga wapagitin nako siya ikagkita. Kasi ni Father Benny Tao, si Mr. William Matarlong. Sir, I hope if you're following right now, I hope magkita na kita, sir. I'd like to say Mass and Thanksgiving for you. Ug, lastly siguro, kasagaran sa mga ning donate para sa ako ang ordination of kantamisa, wa pud nako mailhi. Pariha sa mga nitabang kanamo sa San Vicente Ferrer Parish. Kani sila ang mga naa sa lain-laing dapit sa Pilipinas, in fact, lain-laing dapit sa kalibutan. Kaninyong tanan, ma'am, sir, nga nagsubay ni ining atong misa karon, daghan kaayo ninyong salamat. Kung wa pa mo makasend sa inyong panganako, please isend ang inyong mga panganako kay I'd like to say Mass every day for you. Salamat kaayo ninyo ang akong mga benefactors. And because of the grace that I have received, I feel so loved, I feel so blessed right now. I'd like to, sama sa giwali ni Father Shano, sama sa atong celebration karon, I'd like to give back everything. I am just so blessed, I am willing to give back everything. Therefore, ayaw mo kalain, mga benefactors, mga sponsors nako, tanan nga inyong i-donate. Ako gining habwaon para ni sa mga nanginahanglan karon, especially aning COVID pandemic. Atong pakpakan ng Ginoo. Karon, I'd like to have a picture with each group of guests I have karon. After ta magpa-picture, pwede na ta mangaon. In a manner of speaking, magpa-picture usa ta para makakaon ta. Okay? I'd like to give you also my blessing. So, kaninyong tanan, akong parents, mga brother, please, salamat kayo for coming. Daghan kayong salamat. Pakpakan nato ang Ginoo sa makausapan.
San Antonio di Padua Bulacan, na Jesus Diyos ikaw gitugan, pagtuo milagro kaalam, kung mag-Diyos nun imong natagantan. Sa Morocco buot kamuadto, ang Islam walian sa pagtuo, nahimong martir pangandoy nimo, kinabuhi halad mo kang Kristo. San Antonio di Padua Bulacan, na Jesus Diyos ikaw gitugan, pagtuo milagro kaalam, kung mag-Diyos nun imong natagantan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang amahan nga maluluyon naghatag kanato og panig-ingnan sa timos nga gugma diha sa mga pagsanto sa iyang bugtong anak. Pinaagi sa inyong pagalagad sa Dios ug sa isig kataw, makadawat unta kamo siyang dili maihap nga mga panalangin. Nagtuo kamo nga pinaagi sa iyang pagpakamatay, ang kamatayon gilaglag ni Kristo hangtod sa kahangturan. Hatagan unta kamo niya sa kinabuhing walay katapusan. Nagpahiubos siya tungod kanato, magsunod unta kamo sa iyang panig-ingnan, ug makaambit unta kamo sa iyang pagkabanhaw. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace and a song